o dili daw ka dali nga musikat. Igsoon ang ikatubag nako mao kini. Unsaon man ang ilado ka sa katawhan, apan dili ka ilado sa Ginoo. Igsoon unsaon man ang sikat ka sa kalibutan, sikat ka sa katawhan, sikat ka sa mata sa mga tao, apan dili ka sikat sa Ginoo. Igsoon, akong tubagon kining maong pangutana pinaagi sa Bible, pinaagi sa verse, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Una nga verse igsuon ari makita sa Roma 12 versikulo 2 nag-ingon, ayaw kamo pahiuyon sa pamatasan ining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o makapahimuot kaniya. Mao na igsuon ang una nako ikatubag niining kapanahona nato karon. Unsay gusto sa Ginoo igsuon, dili kita magpahiuyon sa atong kapanahunan karon. Naunsa na day ang atong panahon karon. Sumala sa akong giingon kaganiha nga ang panahon karon mas gitagaan og bilis sa katawhan ang mga kalingawan kumpara sa pagpahimuot sa Ginoo. Igsoon ang gusto ni Lord nga ipabag-o ang atong kinabuhi ug dili kita mopahiuyon sa pamatasan, dili kita magpahiuyon sa buhat sa kalibutan karon, kundili bag-uho nato ang atong kinabuhi, bag-uho nato ang atong hunahuna, bag-uho nato ang atong kasing-kasing aron ang Ginoo mahimuot sa atong gibuhat dinhi sa kalibutan. Ug kung dili kita magpahiuyon sa pamatasan ining panahona ug atong gibag-o ang atong kinabuhi, ang atong hunahuna ug atong kasing-kasing ngadto sa pagpahimuot sa Ginoo, masayra nato igsuon ang maayo nga mga butang hingpit ug makapahimuot sa atong Ginoo. Tungod kay daghan kaayo karon nga relihiyoso igsuon apan dili sila tinuod nga Kristohanon. Daghan kaayo karon nga nituo sa Ginoo, nisampit sa Ginoo apan ang ilang kasing-kasing layo diha sa Ginoo. Wala sila nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo.